Gipahigayon ang roadshow aron mas makasabot ang katawhan kung unsay unod sa 2026 annual budget sa gobyerno. Gipresentar kini sa lain-laing ahensya, lakip na mga programa nga ilang gipatuman. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa Sugbo gihimo ang laing hugna sa usapang budget. Ang roadshow sa national government gihimo aron mapasabot sa katawhan ang unod sa 2026 national budget. Si Department of Budget and Management Secretary Rolando Toledo ang mipresentar unsay gigastuan sa national budget alang sa 2026 nga moabot sa 6.793 trillion pesos. Nagunang gigastuhan ang education sector nga may budget nga 1.34 trillion. Gisundan sa 530.9 billion sa infrastructure ug health sector nga makadawat og 448.1 billion pesos. Our approach to budgeting has become more careful, prudent, and more sustainable through the years. This means stronger control over spending. Sa 2026 budget, dunay unprogrammed appropriations apan labing ubos kini matud sa DBM. Alang kuno kung dunay gamiton nga may galastuhan nga gikinahanglan. Apan giklaro nila, dili kini pork barrel ug istrikto kaayo ang lagda sa paggamit aron dili maabusuhan. We will make sure that the release of this funding are supposed to all the requirements or documents that require for us to release that very stringent talaga ang aming evaluation as to release of unprogrammed appropriation. At the same time, you will know, ipapublish namin. Giimbitar sa kalihukan ang lain-laing sektor aron mapahibaw unsa ang gihimo sa mga ahensya, mga programa nga gipatuman ug galastuan. Gani daghan ang nagpangutana kabahin sa mga concern sa lain-laing departamento. Lakip sa mitambong sa kalihukan kaganiha ang mga local officials. That budget is the start that turns plans into actions and progress. And public officials and servants, we want to bring progress to our constituents. Governors last year, we were reminded that government is not in a business of saving. We are in a business of spending. And I have carried that lesson closely. But spending must always come with responsibility. We are called to spend wisely. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.